para nis mensahe sa mga SDA o Seventh-day Adventist nga kitang tanan dugay na nangalagad sukad pa sa pagabata hangtod karon mga panahon na unya duna lang tay mga kayubos kasakit mabugnaw dayon ta ug atong talikdan ang atong pagtuog pagpangalagad sa magkagagahom ngadto sa langit. Ang pangutana kung mo talikod ta, muambak ta sa atong gituhuan, wala man gyud lain para nato nga pundok nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kini ra gyud ang atong pundok. Busa ang mga padasig ni sa mga batan-on man, mga hamtong o mga senior o mga edad-idara na, padayon ta sa pagtuog pagpangalagad kay ang Dios hapit na mobalik o ang atong lawas nga problematic, ang atong lawas nga puno sa problema, kasakit, pulihan ni sa Ginoo og tagaan bata og kinabuhing dayon walay katapusan. Busa kini pagpadasig lang nga hangtod asa taman malukot maning kalibutan mga igsoon ang atong pagtuog pagpangalagad ngadto sa magagagahom dili mausab padayon lang yun ta o atong suportaran ang buhat ang mensahe sa pulong sa Ginoo kay mao ni ang gusto niya nganong nahimo ta nga Seventh-day Adventist pasaano nato ang gibugaton sa mga cross sa atong kinabuhi ug wala nagpasabot nga nagpasaan ta sa kalisod ato sang buhian ang atong pagpangalagad ato sang biyaan ang atong pagsimba. Kung kita naghuna-huna nga mo backslide sayop na siya maigsoon padayon ta. Kung kita ni backslide na balik di pa ulahi ang tanan basta may kinabuhi ba dako kayong pag-asa. So gikinahanglan ka sa pulong sa Ginoo, gikinahanglan ka nga mobalik ngadto niya. Busa ayaw blangan na ako nagahampo, nagahangyo kanimo. Ikaw na kita karon. Parehas lang ta. Dunay mga nangagi sa kinabuhi. Mga pagsulay, nagtinagko, dili nagmay, dinagko. Pero padayon ta may son. Dili na mo'y saktong rason nga muundang ta sa atong pagmangalagad tungod sa atong kalisod, sa atong mga problema, sa atong mga sala nga nabuhat. Dako ng sayop nga muundang ta sa pagmangalagad. Padayon ta sa pagpangalagad. Ang mulahutay hangtod sa katapusan, mamaluwas. Muna nga, padayon. Bisag hinay-hinay lang, padayon lang kita. Okay, daghang salamat. I-like and share mga igsoon kining mensahe. Para po, mukatay ni dito sa atong mga kaigsunan nga namibati na og kaluya. O atong gihampo. Gihangyo, maginampo ay ta, mga membro. Kini nga mensahe pala lang ni sa mga Adventista kay nahibalo ko nga dili mga Adventista mupalaga ni kay para namo nga mga Adventist walay laing pundok nga nagtuman sa kabuton sa Ginoo kun dili mao ra gyud ni ang among pundok Seventh-day Adventist. Og daghang salamat. God bless sa tanan. Bye-bye.